Cebu Catholic Television Network. Huwag ko ni padayag ng gatos sa kahayag ang tanang mga butang. Makita ang matuod na kiniya. Kay ang tanan, madayag, mahimong kahayag. Usa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna, hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan pagganik sa iyang giisip na iyaha. Usa giingon, pagmatana, inaturgon. Bangon gikan sa mga patay, ug hatagan ka ni Kristo ug kahayag. Gikamoy ka ba? Kitang tanan sa atong kinabuhi, lain-lain ang hinungdan kung nganong batiko nato ang kakapoy. Ugon ang tao kapuyon ang yung kinahanglan mawang pahuway, insaktong matang sa pahuway. May uban maingon nga may pahuway sila, pero sa pagkatinuod, wag yun di ay. Karon, ni akining mubong sugilano nga naghulagway sa atong tema, Disconnect o Reconnect. Retirement! Kanindot sa feeling. Di na ko matrap sa traffic. Dili na ko mo-report sa trabaho. Pwede na ko magdugay-dugay og mata. Unya, di na ko ma-stress sa mga tao dito sa office. Magsige na lang ko arrange-arrange na yung buwa. May panindot kayo. Yes, ma'am. Nindot yung kayo, di ba? Nindot yung feeling, no? Mm-hmm. Sa una na bigit kay kagisultian, ma'am, na kinangna na ka mo-retire sa inyong trabaho kay kapoy kay ka. Now is the perfect time. Yes. Unya, kanaga. Unya, ang saman, ma'am, sa may mga balak ni mo nga buhaton. Mga plano ni mo karon. So, wa pa ko ni-retire na gununa na biya ko daan na kay nakadugba ko nga. Daghan mo retire niya, walay buhat. Bitaw. Mga sakit na. Gaplano ko nga mag-busy ko with feeding program tingali sa mga bata. Mag-social work ko with the mama diha sa atong luyo. Unya. Wait, ma'am. Wala mag mas hago man mo na yung muhang ginahuna eh, kaysa sa ibang trabaho. Yeah, mag-unsa man sa I think I would feel more fulfillment kung nag-alagad sa ko in my own little time and pace. Di ba? Bitaw! Okay. Masugot na ko, ma'am. Masupport lagi ko sa tanan ni mong buhato. I love you, na. You know, I love you, ma'am. Thank you. You're welcome. Nimodong. Na-action biya kong loon ni Modong kay tagsa na malangkang manawag. What? Seriously? You're coming home? No, saman? Ha? Wala! Unya ka nang, unsa may gusto ni mo ako andanon? Asa man ta manuroy puhon? Ano ka nindodong? Kinsa may manguyog ni mo? Hala, sige dong, kay mag-andam ko. Sakto na rin, ha? Excited na kay kumuabot na sila. Unya ka nang, nainda na tong driver mo pick up nila. Napainumduman to. Oh, okay naman tanan, ma'am. Relax lang, good ma'am. Ngano day ka? Excited lang na. Madis beauty ka na, singtun ka. Mo nang inhale, exhale, relax. Naotay ang damunong nawa na ito na prepare. Unsa pa may lain. Okay na.
Okay na. Wadyo ka mahimutang. Repair din sa balay. Bakit unta mo? Mag-hustle. Sige mo! Sige! Sa ganito yung paborito? Sa paborito ninyo? Shrimp! Magpaluto ko sila. Ang shrimp lang sa minyo. Sige. Crabs. You like that? Pero wait sabah, I remember lang yun, no? When I was young. Kailan mo ka ito, mabe? Nga, grabe yung training na ko ito ni daddy. Kadlaon ako. Mag-training yung sa basketball. Ourselves busy kay kung dili sad na mabusy magluya sad ta unya og daghan sa kitag buhat di sad kinahanglan sad mo pahuway I don't know ang maayo gyud nimong buhaton ma'am di gyud ka makalapi og hago sa imong lawas ug sa imong hunahuna kay numdum ka tong gisulti gani ni daddy katong iyo nakit-an gani sa YouTube katong humili nga gisulti sa pari
sige ko no. I can't remember. I hardly remember. But I just feel like crying at the moment. Ma. I feel so empty. Di ma. Wait, tamina sa mamha. Relax in mong mind, in mong heart, in mong naunan, mong body. Relax sa kaliyo. Kuan na siya, ma'am. Ang imuhang gikinahanglan, pahuway. Unsaon pagpahuway? Ang tambalan ni mong gibati, bawang pahuway. Unsam ng pagpahulay, kanang mo disconnect usa ka sa mga worldly cares. Sayop mo na, may mong gibuhat, daghan pa kayo kagiyunahuna. Ayaw. Kibaw ka, kung mo disconnect ka sa kalibutan, while you are being disconnected from the world, you must also learn to reconnect with God. Pamalandungi. Anak kita sa Dios. O kung ikaw mituog yun sa imong kasing-kasing anak ka diya sa Dios, why bother? Nothing should bother you. Sa imong pag-disconnect sa kalibutan, ila-ilaha sa pagbalik ang imong kaugalingon. O sa dihang imong ma-ilhan ang imong kaugalingon, isip anak sa Dios. Kung sa may imuhang nabuhat, kung sa may mga failures, that shouldn't matter anymore. Kay sayod ka, kapinangga ka sa Dios, ug makasabot ra sab siya, ug naalang yapon tay kahigayunan na mag-usap, ug mubag-o sa mga kinabuhi. Mag-disconnect ka temporarily sa kalibutan. Kaya kung dili, mas suffocate ka. Daghan kayong mga concerns, daghan kayong mga imong ipanghuna-huna karon no one akinahanglan na panghuna-hunaon. And while you are being disconnected from the world, mag-reconnect ka sa Ginoo. How do you do that? Simply pray. Ug diha nimo maangkon pagbalik ang imong kabasko, ug diha ka mahimong mas effective na karon sa imong pagabuhaton. Disconnect from the world, reconnect with God. Diba? Tanawar ko ng cellphone, bisag unsa pa kaanindot sa imong cellphone, bisag unsa pa naka-expensive sa imong cellphone, bisag unsa pa naka-high-tech, kung dili na nimo i-charge, walay gamit. Ba? Sama lang yapon na sa tao. Kung dili ni mo ma-recharge diha sa Ginoo, everything will come to nothing. You need to rest. Rest from the world and rest in the Lord. O kung mag-recharge ka, ikinahanglan usab nga sakto nga charger ang imong gamiton. Dili lang, basta-basta. Kay kung laing charger ang imong gamiton, basig mo buto. Kay dili designed para ni ana. God made us for Him. God made man for God. And if you put something that is not from God in Him, it will boom. Amen. I love you. Change, renew, flow my love.
imong paglatas din ng kalibutan, hibaloy soon nga wala ka maginusara. Wala ka maginusara sa tanang higayon kay kauba di mo ang Ginoo. Ug sa imong pagsunod sa Ginoo, mahigayon nga ikaw batiyon og kakapoy. Nasayod ang Ginoo nini. Busa siya nagpasidaan kanato diya sa Mateo 11:28-30, sa pagigun, umarik kamong kadako. Kamong tanang gagikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan, o papa, wayon ko kamo. Isangon ang akong yugo, o sundan niya ko, kay malubog ako, o mapaubsanon sa Espiritu. O makapahulay kamo, sayon ang yugo ng akong ihatag kaninyo, o gaan ang ipapasaan ko kaninyo. Sa mga higayon nga batiyon, nato ang kakapoy, unya ug ang kaluya, tungod sa mga pagsuway na atong giatubang, ayaw pagduha-duha sa pagduol sa Ginoo. Kay siya patirod anon gyud sa saan. Mingon siya nga papulayon ka. Nan, ikaw makapahulay gyud diya sa iyang presensya. Kay diya sa presensya sa Ginoo, ana ang kalinaw, ang kusog na maghatag ka rin mong kaligod. Kalimti kadiyot ang kalibutan, ang ibong espirituhanon nga mga mata, itutok kang Isus. Kumanin ni, mabati ni mo ang kalinaw, mahilabihan. Kalinaw na dili mahatag sa kalibutan. Sumakiksunan, ako naman nahatag ka rin yung angangay kong igahatag, busala na man din na numero sa ilaw din. Sog din na ninyo pagpadala inyong mga putana. Parungusap, among matubag dayon. Dagan salamat. Shalom. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Paghigmata. Niya kompleto din meron, no? Kay indot sa atong pag-isgutan karon, no? Ato na rong tukion kung unsa dyo'y connect o disconnect mo. So, mga bro, sister. Ay, may hapon tayo, may hapon sa itong magkauban din eh. O, labi na sa atong mga suki din sa paghigmata. Laing mo sa kaurasong tunga na sab ang atong panag-uban karong hapuna o atong pag-asawa ng atong topic karon. Na interesting sa gistanan. So we hope that you will participate in this by sending in your text messages in Diliba. Dugay na dyan kayo mong wakatawag na mo dali sa studio. Bro, magandang hapon muli mga iksoon. O kami ay nalipay na permimidyon minagatang na kamo mo text na mo o mo tawag po. So karang hapon, andam namin mo dawat sa inyong mga tawag
Labi na siyang tawag, gininga na ta sa mga tingog nila tayo, labi na siya si Brother George, kisa pa mga tigtawag na ito sa una, no? Brother George, kamusta na ka diya? Merry Christmas, sister. Hello sa atong mga suking viewers. Usakam malinawon, malipayon, o mabulukong Lunes ka na itong tanan. Unya, ang atong pag-aisgutan karon pulos gyud ni connection. Importante yung kayo ng connection kay kung ma-disconnect gani. Ayay. Problema kay ma-disconnect. Kay tingali na-disconnect kay wa kabayad. Joke ra. Okay. Ang atong topic karon nindot kayo kay wa ko nagdahom ako'y Martis sa atong napita. Disconnect to reconnect. Unsa may buot pasabot anang disconnect? Sa itong, in biblical terms, it's just resting. Rest. To disconnect. Yeah. To be rested. Yeah, to be rested. So, the Bible calls us to rest once in a while. And especially, kung kita mo rest, gani mo pahuway ta, diha ta sa Ginoo mo pahuway. Diha sa mga disconnecting from worldly cares yun. And reconnecting to God. So, mauni siya ang disconnect o connect. Usa ko mapadayon, ako din ipahibaw reconnect sa... Reconnect o disconnect. Reconnect o... Disconnect. Disconnect. Inom doon ko sa istorya na ba? Kanang pagsumpay ba? Disconnect o reconnect. Reconnect. There was a... Mayroon na... Hindi ba na ako magkasabot yung kini. Merong pasahero sa aeroplano. Maganda to istorya na to. Paminaw ta. Humingi siya ng mainom. Tubig. Ha? So, dala-dala ng stewardess ng tubig. Eh, sabi naman niya, eh, gusto ko kape. So, dala-dala niya kape. Pero yung kape, nilagay niya doon yung tasa, nilagay niya doon sa yung cover dyan. Pinatong yung, portable table. Oh, tapos sabi niya, oh, bakit walang sugar? So, nagdala naman ang stewardess ng sugar. Hindi pa niya nabuksan yung buo, nahulog sa kape. Ngayon, kuntusin, ano ang gitna sa lahat doon? Anong gitna sa lahat? Tay, usapan natin, magkikwento ka eh. Ginawa mong tanong eh. O, ikaw, Sister Shirley. Letter H. Sa lahat. Oo nga, no? Lahat. Tama, parang ba, hinihintay ko yung kwento ng kape eh. Napunta tayo sa H. Diba? Ano ba na yun nga? Magkauban yun mo sa una. Lube. Lube. Nga naghigda. Ayan. Walay hakak. Okay. Ha? Ang lube nga nagbaro, doon ay hakak. Ayan. Unsa ba ilisod sa kaon? Ang may hakak na nagbaro. Wala d'yo ilisod sa kaon. Sa kaon nga na yun. Okay. Pero kanang kaon, sa istorya ay lami. Ang mayo niya natay, inganin mo si nanay. Ay, ginawa ko. Nay. Ako din, usap na mo pa dahil, ako din ipahibaw diha sa tumakiksunan diha sa Mindanilla, sa Lipata nga. Karong umabot ng Miyerkules, dili madayon ang ato ang prayer meeting healing diha. Kaya doon ay kabilinggan, no, dinhi, nga kinahanglan sa datong atimanon. So, pasensya na, pero rest assured nga sa sunod buwan, sa Disyembre, mag-abot kita diha, ikatulong Miyerkules sa buwan. Yeah, third so, Wednesday. So, kapit na 25. Kapit na 25. So, mga keksona, ayaw mo kalimot. Extra large akong tuwan. Shirt. 8 akong sapatos. Third week ta sa Disyembre. Third week sa Disyembre. Ako tayo ay 10 and a half ang sapatos. Rubber shoes. Pag leather, 9.
10 and a half ko na, quiet ko, shot din lang sa pato. 10 and a half. Ito, ito ba? Nahibaw mo nga nung pagawas to na gusto yan. Soldier mo siya doon ako. Because our topic is connect and disconnect. So, we have to connect to the topic. Ayun. So, muna na. Saan ka, boss? Ako, sa tanaw na ako, kaning disconnect ba to disconnect? Because many of us do not even know how to connect on asa. Tay, nindot yung hisgutan na to, tay, ang pagsimba sa Domingo. Karon nga, connect and disconnect. Diin ma-apply ang pagsimba sa Domingo or sa matag-adlaw, ang connect o disconnect nga topic. Nakay pangutana. Kay nga no good ang paghisgot nato sa disconnect and disconnect and reconnect is disconnect with the cares of the world. Maugyapon ang pagsimba. Kay nga no naidaghan kaayo nato mga kaigsunan nga dili kabiya sa ilang negosyo tungod kay bisag Domingo nangablig gyapon sa tindahan. Nako. Dili gyud ka disconnect dili gustong mupahuway kay managinot gyud. Ay, dili sila gusto ma-disconnect sa worldly things. Mm. So, kung di sila gusto ma-disconnect na to, dili sila ka-reconnect sa Ginoo. Mm. Pilit. Mm. Pero nagtuog yun sila tay nga kung dili sila kapaninda, dili sila kakaon. Muna. Ah, dili tinoon. Ha? Dili tinoon. Dili yun bitaw na tinoon. Eh, dagaman na nimba, kakaon lagi. Bisan pobre. That's sama kagapon ha, dito mi sa Barilos. 300, eh, dok na, happy birthday ha. Tulong nag-birthday, Sister Geraldine sa social services, si Dok na, pasaka si Dok Jean. Instead na magsaulog sila, mag-celebrate, nag-sponsor sila ng tigo 100, so 300 kids dyan. Abay, nagpakulo ako tayo, may utang ka sa akin 100 pesos. Kasi dugay man kayo init. Nag-trivia ako, sabi ko, kung kinsay nakaila sa presidente ng CCTN o pangulo sa Oasis of Love, ang bata, isa ka mo. Tatay Dudong! Oh, yari ang akong 100. Yung ano, si tatay may nagkautal? Iyan mga ngalan. Ang ala. So, na-reconnect. Na-reconnect. Yun. Na-reconnect yun. Kanibitaw tay, perspective man sa tao nga, dili ko, kinanglan maninda ko, or kinanglan ma... manginabuhi ko aning adlawa nga ipapahulay. Uh-huh. Di ba? Uh-huh. Kung mo disconnect ta ni pahulay ta. Ni pahuway. Pahuway. Dismiss the things of the world. Yeah. Di ba? The cares pero, of this world. Yes. Unya, nganong duna may kahingawa, kahadlok, kabalaka ang tao nga kung dili siya mo trabaho, maninda, dili siya kakaon. Ang tubagan na mauto sa Beatitudes, ano? One of the longest teaching of the Lord, yung seek ye first the kingdom of God in righteousness. And then towards verse 20, between 6:33 hanggang 40, na ay sumpay ana ingon siya, do not worry about tomorrow. For tomorrow, and then naa sa illustration, ang mga langgam ba? Mm-hmm. Ang mga lilies of the field. I like that. Wala Laruha. Man sila nag-save. Laruhan ha, kung di Tagalog pa rin mong Binisaya. Langgam ba? Langgam. Oh, kamang yan ang langgam sa Tagalog. Dili, naglupad doon pa. Bisaya mo ko. Bisaya mo ko. Kanang, nawahin noon na. Brother Alan, pasok! Kanang langgam. Langgam, oh. Nay! Kinailang klaro. Connect and disconnect. Ayun, na-disconnect. Uy, padayang to'y mo lang gam. Nawala na lagi. Paningla muna tikang 100, muli ito pa. Mabalik to. Tinood man na, kay, maski ang Ginoo nagpasidaan gani, sa unang tipan pa lang, mauna nga dun ay gitawang sa unang? Ayun.
No? Kaiksoon ang Bible na ipasabot. Ayok bali ha. Sabot ka. Wala. Kasabot. So, ang, sa... ang Magandagi. Doon naman ay, rest day yun. Rest day. Ang Ginoo, nagpasabot yun na unum ka adlaw ka magtrabaho, sa kapitong adlaw, igahin na para sa Dios. Mo nang nigawas na ang Sabbath day. Unya, sa dihang nagpanaw sila sa kamingawan, gipakita yun sa Dios nga sa ika katong naghatag siya og mana nga sud sa unom kaadlaw mangulikta ka apan sa ikonom kaadlaw kinahanglan kolektahon mong tanan para sa imong kanunon sa sunod adlaw kay wa na may mana man wala naman oh nya katong regular days nga kung magtigom sad ka madunot man so katong yung adlaw rumabasa na nato sa karaang tipan unsa may kalainan sa karaang tipan ug bagong tipan. Dilinggisik. Garter. Doge. Ito, una dyan ka doge. So, ang atuan eh, nga katong si Sister Shirley nga, basig din sila kataonan ng ika sa Domingo, pwede man na nimong trabahoan nimo ang sa gikan sa Lunes at sa Sabado para maka pundo ka para mo na imong gamiton pagka Domingo. Pagitaan gyud natog paagi do na gyud ma. Do na gyud tay ma. Kay sa experience sa bitaw nako no. Katong mga hatay tag seminar sa mga estudyante. Makita nimo ang eskwelahan mga exclusive school mga dato. Ingon nimo kinsay mo simba kada Domingo. Tanang kamutas. Ato kas public school. Kinsay mo Domingo, simba Domingo di sakto. Kay na mas lang magtrabaho mas lang po yung bisag Domingo so imbes mo na balik kay imbes ang pobre nga kinanglan Ginoo ng musimba Diyos lawa na noon no unya katulong mga adunahan nga duna musimba Diyos lang Domingo no? That's unya, true din haba ang kwan ba the irony of it ba the more that they need God katong mga poor people wala wa sila kasabot because they don't know how to surrender to the Lord. So ang disconnection o reconnection ingon nato mao kini ang pagpahulay sa mga butang sa kalibutan aron kita maka-reconnect sa Ginoo. No, kay tanang butang bisag ang makina kung pirme ka da magpa dagan sa imong sakyan og primera gikan dinhi hantod Santander. Unsa may tabo sa mong makina, unsa may tabo sa mong sakyanan. So, kinahanglan na ang pagpahuli. Kasi sa mga dipasahero, doon na Diyos sila off nga once a week. Yeah. That's true. Kaya makuha mga makina Diyos, mga gastado mong Diyos, pahuway. That's true. Unya, kining adlaw nga ipapahulay, nabutang man ta sa adlaw nga ipagpahulay, pwede sad ni nga gamiton pag-reconnect. Na di ba ang mga miyembro sa pamilya busy man kay the entire week ang mga bata nag distance learning online learning unya ang mga ginikanan busy pagpangita o panginabuhi unya nindot sad og sa adlaw nga ipapahulay adlaw gyud to reconnect kaysa Domingo gihapon disconnected gihapon do na bitay gisulti ang akong anak nga do na siya kauban sa trabaho Brad Alan nga kugihan ko no kaayo, kusugay mo overtime, hapit na lang diig kita sa iyahang balay. Pero karon nga nangadago na iyahang anak, ang iyahang mga anak dito sa Amerika, ang mga bata, mag-advance ba yung loan, naigitawag og student loan, kay ang bata mag-eskwila, o niya, dili man mubayad ang ginikanan sa iyahang tuition, ang bata mo ay ni-advance og student loan. Unya iya na lang unyang bayran kung duna na siya'y trabaho. Pero ang kining mga ginikan ang kining mga bata ni ining Pinoy nga nurse wala gyud ni agi anang student loan kay tungod sa kakugi sa ginikanan. Ang ginikanan gyud mo ay nibayad sa iyang tuition. Pero nahitabo kontra kaayo sa mga bata ang ilang ina ilang amahan
nga mao'y nagkugyo og maayo pagbayad sa ilang tuition. Because they think nga wala na'y panahon ang ilang amahan para nila. So, bisan pa og gibayran, wa sila ni agi og student loan, ungrateful kaayo ang mga bata, or tingali tungod, resulta sa disconnect, wala na sila'y relasyon. Mauna nga, imbis gugma, pagtahod, o pagpasalamat ang batunan sa mga bata, ang ilahang gibati, awa kay time na mo, wa, dili sila nalipay. Ilan ang gikasuko nga wala na'y time ang ilang amahan para nila. Which is a clear disconnect kay napulos naman lang sa trabaho o niya wala na'y pakigsanduro. Wala na'y connection. Mauna nga, importante kaayog yun, brothers and sisters, nga doon na sa tay relasyon. Relasyon sa miyembro sa pamilya. Amen. Jukesta na na, Sister Shirley. So, ang ato ang mga kaigsuunan karon nga nananaw, ang ato mga suking tigtanawan din sa paghigmata. Abi ko, no? I-connect ko na magbalik. I-reconnect ko na ta para may balaan sa nato ang unsa inyong mga maayong kunahuna atong ipadaday ng itong mga text messages. Kini, that's true. I was going to say that, Tay. Kana, usagi na si kinungdan. Kay bisan gani, musud kag restaurant, nagduhan og kaon ang usa ka pamilya or grupo sa mga friends or unsa ba na, pamilya na, di gyud masipyat. Napulos gyud sila, nagtutok. Mientras maghuwat sa pagkaon, pulos sila nagtutok sa cellphone. Bisa kita karon, no, na itong program. Pulos ka tutok. Burst man. Hit and burst. Nagtrabaho. So, unsa man gyud di ay dapat kung pananglitan mangaon ang usa kag panimalay o mangaon ang pamilya, sa man gyud dapat? I think there has to be some rules that will be instituted. Focus to eating. Unya, nindot na conversing. Kung walay cellphone sa kananan. Sa inyo, Brad Alan, naabay cellphone sa kananan? Naay cellphone. Ako mangay mag-cellphone. Bitaw. Tinoray mag-cellphone ko kanang walay kauban. Pero kung nagay kauban, ito, kabi pundok, wala na sa isaw. Pero man akong problema sa unang, doon natin yung mga seminar. Ako nang na-assign sa kitchen. Kapitan na magdaong cellphone. Nga naman tayo? Kinikuli ang silupin na punon. Ah, silupin. Silupin punon. Silupin punon. Kaya bauno ng mga pagkaon. Ayun. Malay cellphone. Mas mo ang uban. Muna. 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 Pakina, pakapinan pag USB. Oh. Ano yung USB? Oh, sa baboy. Nagkana na ako na kung ninyo siyang duha, ay? Muna ang kargado Diyos sa ato, katong mga science sa food ministry. Oh. Sus. Manambok? Sabi kayo, oh. Huwag mo kumasay, nanambok lagi ko. Bitaw kini siya ang topic nato karon. Daghan kaayo nato na disconnected. Maabitaw na nga dini sa Central Visayas alone, there are at least 7 or 8 people, persons, that commit suicide on a weekly basis. Because these people feel disconnected. Wala sila nagatagamtam o pagtagad, kuwangan sa pagmahal, or mauna nga ma-depressed ang tao kay dili connected. Unya, nindo to, disconnected ta, posible nga disconnected ta sa ubang tao, di na bisag sud sa pamilya, pero dapat dili gyud ta ma-disconnected sa Dios nga maoy tinubdan sa atong gininhawa, nagpahuwam sa atong panahon, takna dinis sa atong kinabuhi. Kay kung ma-disconnected na ta, parehas ta og appliance. Uy. Nga wala naka-plug sa power. Ayaw. Unya, ugwa naka-plug sa power, dili gyud mo trabaho. Powerless. Dili, wala. Powerless. Na ako isumpay sa imong pangutana. Ang imong nito yung pangutana, kanang Domingo, magpadayong trabaho, kay wala ko na'y makaon. Nga na, may gisulti ang Ginoo, dili na tinuod. Sa Proverbs, na edwa ka-versikula, busy ka na akong tugtok sa akong cellphone. Sige.
Sabi nito sa Proverbs 15:6, di man eh mga igsuon kay kini pulong sa Ginoo. In the house of the righteous, meaning sa church, ha? In the house of the righteous is much treasure, ha? But in the revenues of the wicked is trouble. Mauna, nanapay usa. Kaon na ni Brad Alan, nindot kay ni. Proverbs 13 verse 25 sa mga mahili, mga hingkaon diha, mao ni ang bersikulo para nato. The righteous eats to the satisfying of his soul, but the belly of the wicked shall want. Lalimang ka na. Ha? Matagbaw ang mga righteous sa pagkaon. Ha? To the satisfying of his soul, but ang tiyan sa mga makasasala, magpadayon, magkinanglan. Hindi, amo yan. Kanindot ka ng versikulo. Nindot ka ayon. Nindot ka ayon. No? Kadi litinood na kung dili ka trabaho ng Domingo ay makaon, dili tinood. It's not true. It's not true. Depende gyud na kung duna gitay connection sa Ginoo di kita gutman. Yung boss na ako, niingon siya na ako na ang bata mo pa para mag-retire. Sabi ko, ni-retire man po ko sa pagtrabaho kay gusto ko mag-serve kay God. Di na ko gana magpaabot na 75 na kumingon pa ko, Lord, gamit ako. Namingon siya na ako, sabag, gamit ako, ang naman ka. Hindi, ingon siya akong boss, nasayang pa yung sweldo. Kung saan mo nimo, asa makamuha kong magpakaon. Sa kaluwi sa Ginoo, 2015, ano ngayon, 2020, abong mag-7 years na ako, umaniyo sa akong tiyan. Kung wala akong makaon, kaya niretire mo at age 51. So, gikan nga to, hantod ka ron, wala ko manarabaho, wala ko negosyo, wala mo nagpasagya ang Ginoo, wala mo nagpabaya ang Ginoo. Mag-bless naman ko kay nanay, libre na akong paniunto. Daog na. Tinuod ba yan na kanang usahay perception bitaw nato? The fear, ang trust nato ba, naa sa atong kusog, naa sa atong kakugi, atog yung pagsalig, wala diya sa Ginoo nga may unta atong lauman nga may maghatag sa tanan. Proverbs din kaya po, no? Trust in the Lord and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct thy path. Praise God. Pagpatong yun ani, pag-abot yun ani COVID, niya nakahukom ko nga muundang na o trabaho, napuno ko sa kahingawa, brodoy. Nagsikog kwinta, ang bayranan sa internet, bayranan sa tubig, ang bayranan sa utilities, ang bayranan sa mga groceries, mga you know, tambal, mga vitamins, mga unsa pa na ang bayranan tanan, no? Data sa cellphone, unsa pa na diha? Inigwinta ni mo, ala, papaigo pa ka ni, ana. But then apan kini. Sus kadako gyud nga kung ang ato bitang pagsalig ato gyung ihurot og hatag nga hala Lord, makaako ka Lord nga ang imuhang your child will not be eating anything. Di gyud may tapo. When we eat to the satisfying of our soul. That's true. That's true. Unya kinsa may magdahom nga ni undang na nya at the beginning of retirement na puno sa kahingawa o kabalaka nga ragdi man tingali ni papaigo. Unya karon na pa may lugway nga pakamanghatag pa ta o in fact ka ng kumpananglitan maingong ka nga dili paigo makapanghatag pa man gani. So og i-simplify lang ang mga panginahanglan mapaigo ragyod brothers and sisters unya wa gyud lang gisaligan kay ang kinigong fear ang fear which kanang maoy maghakop nato maoy magduma sa atong hunahuna o kasing-kasing hala na og di man tiyan ni mapaigo unya ana nakuha nga natagsalig. Amen. Gani ang atong makutlo nga pagtulunan, Sister Cheryl. So wala pay COVID katong si ipataghod og seminars. No. Sagad nga to ang encounter labi pag mo invite tag para sa Ginoo nga mga kalihukan para sa Ginoo. Mubalibad gyud ang tao. Unsay katarungan? Kay mo tay mong isulti kag na busy kayo. Wow, dili lang kahadlok. Busy kistanan. Kaya di na kumabiyanan ng ako negosyo. Di na kumabiyanan ng ako ang trabaho. Kikinahanglan kong mokita. Maong dyan ay sagad nga isplikar. Irason. Pangatarungan. Pero. Pero. Moabot ang higayon na ikaw nasakit. Makaingon ka ba si mong sakit nga
time sa ha kay busy ko karon. Sunod semana na lang ko masakit ha. That's true. Ngano man lagi kung nagkasakit ka na dili namang imo nang gigasto tanan imong bahandi sa imong sakit, wa kay kayuhan ngano man nga mudangop ka maka sa Ginoo. Nganong mangita mata sa Ginoo sa naglisod na ta. Ngano dili matuunahon pagpagita ang Ginoo? Nya yeah, dili na gyud na madag postpone. Ah, I remember what Steve Jobs said. Mm. Si Steve Jobs mao ni ang nagmugna ning Apple nga iPhone, iWatch. Unsa pa ning gihimo ni Steve Jobs? Unya Steve Jobs became very financially well off gyud. Pero unsa gisulti ni Steve Jobs? Kung kining iyang kwarta pwede pa lang isuhol niya og tawo nga mooy muhigda para mooy mo angkon siyang sakit iyang buhaton. Iyang buhaton ano? Iyang buhaton. Kung pwede pa lang ma-assign niya ang sakit sa laing tao, niya bayran lang niya ang tao, ang laing tao, nga mo mo antos para sa, para niya sa iyang sakit, iyang buhaton. Pilay edad ni Steve Jobs? Was still very young. 50 plus, nung namatay siya. No? Yeah. Very young. So, very rich, very young, and very die. So, ang punto ng atong topic karong hapon na maogyod ang pag nga amidst all of these disconnections nga kinahanglan maning kamot yung tagsa-tagsa nato nga makagahin o panahon pag-connect yun, makaplug yun ta to the source of the power, the source of the ultimate source of our breath, the one who lends us the time, temporary time while we are here. Mintras ni ata nagpahuwam sa takna, hinuwaman nga oras, nga kada minuto gapitik. Dunay pangutana na Sister Cheryl. Kaya nga itong manggunggiingon, nga mo disconnect ka sa kalibutan, nga mo reconnect ka sa Ginoo. Nga nung dili mo na ito madungan ng duha? Nga samtang nata sa kalibutan, nasad ka sa Ginoo. That's mahin. True. Mauna, which mauna, is perfect. Mauna. Perfect kay na, Brad. Nindot yun kaayo na. Nga, ni akas kalibutan, temporaryo nga kalibutan na makalingaw kaayo nga circus labi na karon sa politika nga sigurado ko may gisgutan sa atong mga kaigsuunan niya sa gawas nga nagtambling-tambling na ang substitution o ang replacement bisag asang lugara makalingaw, maka-exasperate pud. Exhausting tanawon ang dagway unya kining tanan makasalmot yu daani, ma-disconnected sa daani, but we need to also connect with God labi na sa estado sa ato ang nasod karon nga 12 trillion na hapit gamay na lang kay kuwang ang utang nato dinhi sa Pilipinas. Kinahanglan ta no nga di sad ta magpatakka, kinahanglan yun nga connected yun ta na nang nindot ta sa gisulti na Daddy A ano dunganon ang kalibutan o ang pagpangalagad kay Lord. Apan! Apan. Yung apan. Apan! Nauman ko ng apo ni tatay sa apan. Apan, ang kinanglan ana, ang tanan natong paningkamot, arong masustainer nato ang atong pag-serve kay God. It's not the other way around. Ha? Because seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Apan! Apan! Sa, napay usaka challenge. Usaka challenge. Eh, Matthew 6:33 man na. Yeah, sa Psalm 23, ang paborito nato yung first portion. Yeah. The Lord is my shepherd, I shall not want. I have everything I need. Meron mas maganda sa ano, verse 6. Yes. Eh, di mo nato padayunon go, tapulan kay ta. Sa verse 6, nindot ang giingon. O sa'yo giingon sa verse 8. Surely goodness and mercy shall follow me. All the days of my life. Kalimang kana, dili na ni mo gukdon. Magsunod-sunod. Magsunod ni mo. Mulingi ka, huy, dagaw ng panalangin, huy. Now, ang pangutana, tinuod mo na, Bradiman? Ang butra niyo sa ako, tinuod yun na. Sa ako, sa tinuod yun na. Nagugod ang panalangin. Walagi ko kasuwayan na, Bradiman. Checkin mo muna yung 6:33 before ko maato sa 20, Psalm 23. Are you seeking first the kingdom of God in His righteousness? Kana. First and foremost. Because you cannot save two masters. Hmm. Yan ang tubag ko sa akong boss. Nga nung mabalibad man ka sa 200,000 na sweldo, patrabilon pati ka. Kabaw man ko na yung mauna yung gusto, Brad Iman. Sabi ko, alam niyo, very flattering and very tempting. I will have assured 200,000 in my pocket. But I said,
I cannot serve God and mammon at the same time. I have to choose whom to serve first. Thank you, but not all things. So I was about to go there. Katong dungano na to, ang mga mga kahingawa ni Mor, yung mga concern sa kalibutan. Apan? Nga, mao to, imo namang naunhan, nga ang sultid ay sa pulong sa Ginoo, maoman ang pag-una sa pagpangita sa gingharian sa langit. Ayan. Kay kanang tanan, kung kana may umunahon, musunod raman ang tanan. Idungagra. Yes, dungagra. So, adto na nimo ipaagi sa Ginoo. Hindi kayo makikompetensya ka sa Ginoo. Not side by side, but through God. Amen. Maganda yun, ha? It is true. Handali, lilista ko. Maganda yun, ha? Okay, daga. Okay. Maganda yun, ha? That's true. See? So, yes, we can have this all, but it should be coursed through God. Trust in God. Sa America nindot, ano, it's not being followed, but in principle, yung mga nag-una, nagpalayo ni ini na sa ilahang salapi, sa financial blessings, because money is the symbol of God blessing a nation. Mm. So, kaya doon namugna na sa ilang salapin, nakabutang, in God we trust. Don't trust on the money, because the root of evil is the love of money. But money can also be a blessing if you trust in God. Blessing man gyud ang kwarta, kay nga no, di man sad ta katabang sa uban kung wa sa tay kwarta. Tinood, basta dili lang maging babag sa imong pagpangalagad o pagsunod sa Ginoo. No, babag. Babag. Babag man dawe na. Mao na akong buta sa bot. Tumaw na o. Di na kay ko mag-loading tay. Reload. Fast learner tay. So, kini dunay amiga diri si Brother Eman. Kilala ni text na ko. Taga-saan siya? Taga-saan? Taga-Surigao. Sister Marjan, sigurado. Alam ko na alam mo. Na alam mo. Good PM ninyo tay, Dodong, Mommy Shirley, Brad Alan, ug Brad Eman. Oh, mommy ka na ngayon, ha? Nindot ang topic karon, connect and disconnect. Disconnect. Kanunay gyud kita nga makigrelasyon sa Ginoo. Yeah. Aron duna kitay tamang panahon sa mga pagsulay nga moabot ka nato. God is good all the time. Amen. Good provider, naghatag sa tanan natong mga panginahanglan. Okay. Si Marjorie sa Surigao City, Mindanao. Amen. Ah? Matod pa sa mga Espanyol. Exactamente. Yes. Hello sa atong mga kaigalaan, brothers and sisters sa Surigao. Sister Mars, shout out ninyo tanan din, ha. Tuyo nako karon, nag-text human na ninyo program. Kay watch ra ba always ako usang anak sa Paghigmata. Akong praise God kada adlaw ko simba sa connect, so connected ko sa Lord. Praise God. Amen. Pero sad to note, disconnected ko akong anak sa gawas. Ang anak. No way ko ka-connect kay wa ko tagaig number nila. Oh. Akong anak diri sa Bohol, ka-connect nila. Kay naa sila number and di po ko nila tagaan number sa akong anak. Wasad sila tawag-tawag nako bisan gani BD. Birthday. Mauni usahay mahiubos ko nila. Pag school nila nagkautang-utang ko. Resentful na si sister. Yes, resentful, sad o de, pero low ipan. Bisag kung say rason o katarungan sa mga anak na dili sila manawag, dili magpahibalo, murag dili po din sakto. For whatever reason. Yeah. Ano, because ang ato mga ginikanan, grabe. Ginikanan yun dapo na. Kaya namdam ko sa... Akong anak, sister, na asad sa gawas. Mm-hmm. Usahay wala sa time mo tawag.
Pero, sister, ang ani ang connection nga akong i-suggest para nimo. Kay pwede ta ma-connected imo mong yun ang anak. Akong paagi pag-connect, akong suggestion nga ma-connected gyapon ka kung adto nimo isumbong sa Ginoo ang imuhang gamay nga mga pagbati nga naay gamay nga kahimangod nga wa man gyud ko nakakonektar unya pinaagi ni Jesus, pinaagi sa Ginoo adto konektar didto unya ilahos na ni Jesus didto si mong anak. And hopefully kung sigihan na nimo connect si Jesus mo connect didto sa mong anak, ang imong anak one day manawag rang yun na nimo. Mauna akong suggestion, sister. Asuwayina kay as long as naka-plug kang Jesus and Jesus will connect the plug to your daughter or to your son, one day your son or daughter will call you up. Naingon ko ganyan, for whatever reason, no, but for whatever other reason. Than that, but other than that, I have noticed na itong mga Generation X, ano? Itong, ano pang termo na sa Generation X? Millennials, ano? Ako nabanto yan na tungod sa, because of the technological advances, ang ilang mga batasan, advanced po. Na ikaw sa, nawa ko kaantos, wala na ko gilibak, ang akong anak, gilifront yun na ko. Akong giingnan siya na, sabi ko, kabaw na kakaroon, nireklamo man ang akong anak. Nasayop siya sa pagreklamo. Pa, grabe kayo akong anak, kakapoy na kayo. Ganaan ako magpaula usay, kapoy kayo. Yung siya, yung anak na ang mga ginikanan, mo sakripisyo para sa mga anak, sa pagpadako, kunya igkadako na sa atong mga bata, sustodlo ang naman ninoon ang mga ginikanan, singka-singkahan na lang, wagin na libak, live from yun, ingon na akong anak. Kaya ikaw, ito bang yung anak, paglaki mo, huwag kang magmamana sa akin, magmana ka sa tatay mo. Ang karibang atong texter nato karon ba, Brad Alan, kay doon naman sa siya'y anak nga naarasad sa buhol, na dili man mo share sa number. Kunya sila magkistoryahan na ito sa gawas. Basig na yung instruction. Kaya gusto mo yung rason na dili yatag. Basig diingan ng mga anak niya. For whatever reason. Ano? Sister, connect lang yun sa source and everything. Si Lord na lang. Sumbong na lang kay Lord. Ako, kung masakitan ko sa akong mga anak, ako na anak, lalaki, babae, lahi-lagi. Bisag kung saan pa nimo, pero nakaingan na lang ako na, ay, Ginoon lang yun ang akong sumbungan. Highline text message, good PM sa ato ang programa, Paghigmata. Kaninyo usap, Tatay Dodong, Sister Shirley, Brother Eman, and Brother Alan. Maayo kayo ang tema karon, connect and disconnect. Iapil gihapon ko og ako ang pamilya, labi na sa ako ang anak, si Catherine, og si Ma Patricia, na daghan kayo gipamati sa lawas. Salamat kayo, si Nida Butalid ni sa Olanggo. Sister Nida. Si Sister Nida, kay Bao dyan na siya mo connect sa CCTN. Ayan. Kay Bao siya sa pag-inusara nga pag-ampo, mas kusgan yun kung community prayers. O niya, niyas at si tatay nga mutabang sa pag-ampo. Saan ang tawag so, ng... So kay Bao siya siyang connection. Saan ang ibig sabihin ng community prayer? We can also do that connected prayers. Yes. Kada. Kalam. Kay ang imbes usara ka flashlight o imong itingog tanan na himo ng sodium lamp. Yeah. Oy, doon ay gitext balik si Sister Margie. Sister Margie. Thank you kay... Nasayot kong basa kaganina kay kibagod sa pagbasa na ako. Ang iyaring ipasabot kaganina, taming shield. Taming. So, hindi mo siya taming. That is shield. Taming, shield. Taming. So, Brad Alan, katong taming bali shield na to. Ayun. Panahon sa mga pagsulay nga moabot. So, yan pasabot ato nga, kanunay yun kita nga makigrelasyon sa Ginoo aron aduna kita'y taming. Sakto yun ka. Sa mga pagsulay na mabot ka. Sakto yun. Sister Margie, you're right. Para siyang si Apostle Paul, ano na ingin sa Aklat ng Ephesians, put on the whole armor of God. Diba? So that we can taming all the darts and arrows coming our ways. Yun. So last ay lain. Good PM, Brad Alan, Brad Eman, Sister Shirley, labina ni Tatay Dodong. Natandog ko sa topic karon.
nagian na nako kay naakoy negosyo gamay. Ayan. Bisan Domingo, agoy maninda ko. Okay. Hangtod niya bot ang panahon nga na bulit ko sa utang. Agoy. Sakit kayo tay, naakoy silingan, nag-aghat namo nga apil sa seminar sa charismatic. Okay. Attend ko prayer meeting. Karon nahayagan ako na human akong mga anak na ana sila yung trabaho o karon nagbalos ko sa Ginoo. Abi ni mo tay, dili ko maninda o Lunes kay gipili na ko mo-attend sa imong program. Abaw. Domingo simba mitanan, gugma o panalangin buutan akong mga anak. Si Sister Nora ni tay sa inayawan. Well, that is, wow. That is a priceless blessing, ano? Yes. Panalangin sa Ginoo, pinaagi sa mga buutan ng mga anak. Huwag yun ay bayad. Huwag yun ang babayaran. Tinood yun na. Tinood yun na. Yang gipunan, ha? Yang gipunan pa. Hindi siya maninda sa, kay manimba man sila yung kadabingo. Apan. Ika Lunes, di pagyapon siya maninda, kay mo tanaw siya Paghigmata. Tanaw sa tanto ka ron? Oo. Aba, sister, hello, hello, hello. Hindi siya dire. Nindo, tano. Naputol ko ng pagkapunit tatay. Tungkol sa iyang tay. Unya, kanigid siya, Brad. Depende yun sa tao nga naka-experience sa kabunda sa Diyos. Kaya uban, ang ilang una-una nga, lahala-hala, mahadlok tao, di maninda, di, wa na'y makaon. Wa sila ka tayo sa kamaay sa Ginoong. Moto ang hagit ni Salmis David, ano? Ang siya na, O taste and see the that goodness. The Lord is good. The goodness. Kung saan ay mo pagbalibad na wapagani ka kasuway? Okay. Tisting, ira? Maogyod. Maogyod. Ana, perspective kita ba? Kitang upad, nakatisting man ta, no? Nakatisting. Mga tanda yung kita mo biya. Unahan yun natong Ginoo. Mm. Oh. Bahala so, diya. Bahala magpaabot si Brad Paul sa Bohol. Brad Paul, anak ko ma, ha? Sugata ko sa Panglawa. Nawag ko ni mo ay pagbisi-bisi diya. Good PM. 2 days ko diya, Paul. Good PM, Tatay Dodong, Brother Alan, Brother Eman, and Sister Shi. Apoy. Oh. Paghigmata no sab. Tatay, yeah. Magpa-appeal ko sa healing sa akong hingpit nga kaayuhan sa akong GERD o acid reflux. O i-appeal, Brad Alan, na ay prayer meeting karong Miyerkules sa Lipata. Ako di ay si Maria Jocelyn Omalay. Salamat, pwede ko mga ibalik o holy oil ni tatay. Tay, i-appeal ang akong manghod sa healing tay nga naglain ng iyang lawas. So, tarong Miyerkules umaabot, ato sang i-postpone, i-move na tong ato ang prayer meeting healing sa sunod buwan sa Disyembre. So, kibaw naman ta, naduol kay na sa Pasko. So, what better way to celebrate Christmas than to be one with the community, with our brothers and sisters, praising God, giving Him worship, aging pagpangandam sa umaabot na Pasko. So, third week sa Disyembre, mag-abot na diyan. Sa Lipata, San Roque Parish, Lipata, Minglanilla. Line text message. Iyadyo din kikuan. Si Sister Nora ba sa inayawan, kato ni text kagadina. Kato ni Ingon Brad nga, nausab na, butan niya mga anak, niya, nanimbas na pagkatabingo. Hasta ang Lunes din na siya mga... Absent, kaya tanaw siyang Paghigmata. Kaya matanaw siyang Paghigmata. Ngunyan, ingon siya, tay, nagnegosyo mi o karne. Karne lang negosyo. Karne, ha? Oo. Aba, tamo nga naman ano. Kunya, labi na nga, nangayo siya sa panalangin. Oh. Ang negosyo, magpadayon, minto. Oh. Kaya na ang Ginoo, mamay proprietor. Hmm. Diba? Maying hapon, tanan sa Paghigmata, Brad Alan, Bedeman, Sister Shirley, labi na ni Tatay Dodong. Atong tulumanon, nga dako o tabang sa among tanan, pamilya, tungod sa atong ampo, Rogelio Arnoco, sa Manila, Mandawi. Si Brother Maning. Oh, Maning. God bless us all. God bless you, Brother Maning. Line text message. Akala ko yung pangalan niya, nabuta naman. Arnoco. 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 Oo, oh, manabag ang po ni tatay. O, sipa kayo. Ang po ko lang dagaman ako.
bitaw, no? Kani, kani kay sayo-sayo yun di pada, alas 8 buntag. Pagkaya akala niya, hilo si Bo. Pero, tag-askin ni siya, tig-kuhanin na to niya, karong katapusan, karong, mas taas ng iyaha. Ismail si Badala, no? Dili na to, basahon kay, nawa man siya itong topic, na wa man dyan siya sa itong topic. Brad, nga naman nga ang Katoliko tinuan nga nagagikan man sa Roma, diha man ta si Jesus na matay sa Jerusalem, hatagi ko kuno ko yung saktong tubag. God bless. Nga nung naabot sa Roma ang Katoliko. Okay, so tinuod, diha na matay si Jesus sa Jerusalem o dito nagsugod ang simbahan ng Katoliko sa Jerusalem. Kaya dito magitukod sa tuwang Ginoo, year 33. Sa dihang nibiyan ni Jesus o iya mga apostoles na nagpabilin, timanan siya nato na diha sa Mateo 28, nagaingon si Jesus, pagpakailap sa pagtuo ngadto sa tibok kalibutan, sa tanang sulok sa kalibutan. Busa, kay katong higayuna, ang Roma may pinakagamhanan na empire ato, ang pinakasentro is nasa Rome. And kung atong tanawon ng history, ang mga kadagkuan nato, ang katong mga apostoles, dito na ngadto sa Roma, o dito gani gipamatay sa Roma, si San Pedro. They were martyred there. They were martyred there. So most of them were martyred there. And this was the center of civilization during that time. O asa man nato, asa man nimo ibutang, pinaka-practical nga butanganan sa ito ang pagtuo para sa makakailap sa tibuok kalibutan, mao ang pinaka-sentro. Strategic and astanan nga move. So, Na ako'y gamay isumpay sa ano, ingon sila na, simple naman yan, brother, nagsugod ang simbahan sa Jerusalem, pero sa Roma, naadya ang nagpadayon na iglesia. Og dihapod nilambong ang nilambo ang iglesia diha ni Katag. So kung sabi nga nila sa pagkampo siguro nila noon andun pa sila sa Jerusalem na we will bring the gospel, we will ask Rome to come to us. If Rome will not come to us, we will go to Rome. ato lang paunahan, Brother Eman o Pahinumdum, na the Roman Catholic Church has nothing to do with the Roman Empire. Ah, lahi. That's the government and the church. There are two different entities. Okay. Butangan na ito gamayang apologetics, ha? Sige, Steph. Sabbath day. Sabbath day holy. Unya, nga nung Domingo man. Yeah. Manimba. Okay. Simple lang ang explanation ni tatay dyan. Ako muna kayo, nagampo mo si tatay na. Explanation ni tatay, atong isa ulog, ang dili ang kamatayon, pagkos ang kadaugan. Resurrection. Kadaugan. Kay, okay. From the crucifixion, the victory is in the resurrection. Mm. The crucifixion is a sign of death. Ano? But the resurrection is also a sign of a new life. So Sunday is always the beginning of the week, symbolizing the beginning of new life, the beginning of a new relationship with God. Mao ba na gipasabot sa Biblia sa paghisgot diya sa Old Testament? Makadaghan kayong panahon na gikurhian sila ni Jesus mismo. Yeah. Ang mga Hudiyo gikurhian nga the Lord, the Sabbath the was not made for man, but Man was not made for the Sabbath, but rather Sabbath for, yes, for the Lord. For man, no? And He is the Lord of the Sabbath. So, iyan ang iklaro. Unsa may buot ipasabot gudaan ng Sabbath as the rest day. Tay. Muna, anang Sabbath, para dyan ang Ginoo. Sa Old Testament, sa Lumang Tipan, ang ikaw nung kadlaw,
The Sabbath day is Sabado. Domingo mong sugod. Kapito, paway. Mm. Namuna nga, na hindi na mga sabi ni Adventis, sige, kikilalis na ito. Nga, anong mga matamagtuman sa sugo? Oo. Anong tas Domingo di man Sabado? Well, sa karaan, sa Judaism, Sabado. Mm. Kita Kristiyanos naman ta. Domingo ta. Nga anong matang mahimo, matang maghimog Domingo, magbuot-buot ita. Karo magkanya Matthew 16:19. What you bind on earth are bound up in heaven. What you lose on earth are lost in heaven. So mo na nga, kung sa'yo balawag yung mong pagkabuhatun sa'yo, ta kung dawatun sa langit. Ang balawag nga din mo dawatun sa'yo, ta din ako dawatun sa langit. Tapos gino. Kisa yung itagana na, ang iyang sako, ang simbahan nga yung itukot. So, if you are outside of the Catholic Church, you have no right to worship during Sundays. Huwag ka magtuman sa Bible. Kaya sa Bible, Sabat day man yun. See? Ang isang difficulty tayo, and even scholars are agreeing with this, the difficulty of those who wanted to follow the law is, it is impossible to fulfill or follow all the law. In sa Judaism, at saka yung mga old practice ng mga Israelita, you can count around 600 to 700 custom traditions in law. Now, pagdating sa Santiago, Kapitulo 2, ito yung versikulo 10. If you're going to fulfill one of the laws, you're guilty of all. Because you have to fulfill all the laws. And physically, historically, and politically, you cannot do all of that. So it couldn't be a selective application of the law. Kaya ang sabi sa James, kung ang imong righteousness, pinaagi sa law. So pagtuman sa balaod, ingon siya, makasala ka sa usa, you're guilty of all. So it's impossible. It's impossible. We only follow the law because the law is good. But it is not the basis for our, yung sabihin natin, righteousness. We follow the law because that is the fruit of our righteousness. Muna, kay ang ato po, ano manggihin mo ba yun ato ang Domingo? Kay mo man ay pagkabanhaw sa inyo. Yan, o. Sakto tayo nag... So that is the victory. So the Catholic Church decided that we will celebrate. We will celebrate the victory during Sunday. Kaya na kami ang banhaw. Ngano mag-celebrate mata Sabado nga patay pa mang Ginoo? Bitaw. Gawas ko na if you belong to the Old Testament, to the Judaism. Kaya tayo nag-ampo ka. Baog yun akong gikot. Gikot yun ako ikaw na mauna imong isulti. O sakto ko, sister. O yung isulti. Sakto. O ha? Doon ni text to balik. Ni text balik, si Nida Butalidi sa Ulanggo. Pagningon siya, text ko balik kay maayo kayo ang ipaambit ni Sister Shirley. Uy, bahin sa anak nga di gyud mo tawag bisan birthday sa iyang inahan. Mao na ako'y maunay akong buhaton nga mo connect ko ni Lord para mutagad og sang musangpit na unta ako ang son-in-law kay until now di gyud musangpit nako nga iyang mother-in-law. Thanks again and God bless si Nida Butalid ni sa Alanggo. God bless you, Sister Nida. Maing hapon ninyo, Tatay Dodong, Brad Eman, Brad Alan, and Sister Shirley. Magpahiling na pud ko sa akong anak na si Vince Gold sa iyang RHD, rheumatic heart disease, o sa scoliosis sa akong wife na si Rachel, o sa akong ipamati sa lawas si Glenn Duhay Lungsod ni sa Tagbilaran. God bless Paghigmata. Salamat kayo. Maing hapon, Paghigmata, Brad Alan, Brad Eman, Sister Shirley, o Tatay Dodong, nindot sad ang topic ninyo karon. Nindot gyud nga magpaduol kanunay sa Ginoo. I-appeal gihapon mi sa pag-ampo tay ang akong pamilya, si Ferdy Correcticode sa Minglanilla, daghang salamat. Talaga mga spooky natin, ano? Butalin, Ranoco. Correctico. Nindot ba din? Iya ba itong aplido? Dalawang murag lungsod. Connectico o Correctico? Hapit naman ni iyang ang topic karon murag sa iyang aplido. Connectico. Hindi, ang Correctico, i-correct ang mga lalaki. Pagka babae, i-correctica. Good PM, Brad Alan, Brad Eman, Sister Shirley, Tatay Dodong. Murag makaingon sad ko nga aduna ko'y dili
adunay gyoy dili makasimba sa adlawng Domingo. Okay. Kay sa panahon sa junior high school pa ang akong youngest, pangutan-on sila sa ilang religion teacher ug kinsay why absent sa pagsimba sa Domingo. Ang ako rang anak maoy mo raise sa iyang kamot. Mm-hmm. Pero iyang mga classmates di gyud mo tuo kay imposible ko no nga makasimba gyud kada Domingo. Usahay bisag mabasa mi sa ulan o maganayan mi sa simbahan. Mm. Amo gyud nga gipaningkamutan nga makasimba mi ug makahatag mig oras sa Ginoo. Daghang salamat sa pagbasa. Inyong suki si Grace Sapanta. Mandawi. Oh, Mandawi. Iyang si Sister Grace. Kumusta si Grace? Ang iyang isulditay ba nga iyang anak nga ni Ray, Moray Moray sa iyang hands nga mo simba yun kada Domingo. Why, palyan. Apan ang iyang palibot, di mo tuo. Di mo tuo. Imposible. Pero kanalay yun ako na simba mga alan. Kada adlaw, kada pang kada pang Domingo, oo. Oh. Na may okasyon o sahay na kadi ka doon Domingo, mo gani ang solusyon na, di ba na ang tayo Saturday? Anticipated mas. Anticipated mas. Umarog yapon. Muna, ato i-explain nga nun ang doon ay anticipated. Uh-oh. When we have that anticipated, because we are following Hudiyo man ang Ginoo. Kunya ang sa mga Hudiyong balaod, pagka alas 5, next day naman na. Muna nga, kita, after 5, doon na doon tayo Sabado, doon na tayo para Domingo. Na. Nag-anticipate po sila na di na ba ko pwede ng ano, kayo na ako ito, Sabado na o. Kaya anticipated mas. That's true. Unya sa kadagang misa ron. Sure. Unya nagbalibali ni kadagang simbahan. Unya daghan kayong misa available. Sisitiin. Hapit kada oras na ah. Sisitiin. Sisitiin palang daan. Ay, alas 9. Yan, kapag ay alas G, alas 2. Alas 11. Kung dili gani gusto, daghan kayo. Santa Rosaria, pinatay, 16 masses a day. Lalimang kala. Pero sakto yung gingo ni tatay, no? Kana, pwede gani ng everyday mass? Kana pang Domingo ra? No. You know, yeah, birthday man. Okay, saman tayo. Regalan. Siguro atong i-announce no nga, karo Merkulis ato sa? Sa? Danao ang ato. Ayun. So, kada tibok adlaw na. Tibok adlaw or no. Half day? Eh, hapon. Hapon, okay. Pero so, tingnan mo na, no? Sa hapon. So, sa Sister Eva, nagtanaw mo Sister Eva karon. So, iyag yun. Wag yun, naglilira, oh. Oo. Ayun, ayun ang ipadungog-dungog ng panihapon, ang daman ta. Ayun lang. Oo, ta. Huwag ko yung sulte, ha? So, nailaing text message dere, pero hindi man kompleto. Kaya huwag mo siya ingon na pangalan dere. Apan iyang gisulti dere nga, Good PM, brother and sister, and Tatay Dodong, tay magpahiling ko nimo sa kong liyong bubuko-buko. Tay, salamat sa imong paghiling. Tagsa na lang ang sakit. Leon. Pero huwag siya masulti. Ah, dere sa unang mga text messages niya, gikan din ni siya ang Susa Gadiane, taga Mindanili, gihapon. Ayag, yapasan tay, si Susa di ay ni, salamat. Okay. So, agilista na siguro ni Brother Wilnard. Disconnect, reconnect, connect. Wow. Connect. Unsa may binisaya ng connexis? Binisaya? Ah, kanang? Dugtong. Dugtong. Pakidugtong. Dugtong o? Pagputol. Ang disconnect? Sumpay. No, disconnect. Ah, disconnect. Ang sumpay na ang kanang pag-connect, ang putol. Disconnect, pagputol. Oh, putol, oo. Okay. Para kayo nagtatagalog eh. Ganun din sa amin eh. Sumpay at saka putol. Sumpay ba? Sa Tagalog? Oh, may Tagalog term din na sumpay. Ah, okay. Oh, pero kung relasyon, dili na nato gamiton. Mm-hmm. Ano siya ta? Sa relasyon, di na nato gamiton sumpay. Bakit? O pagputol. Putol, gamiton niya po na sa relasyon to disconnect. Okay. Pero ang sumpay. Ang hiuli. To connect, pakighiuli.
Paghigmata. Kada? May parang pelikula yan ni Sharon. Mm. Nagkabalikan na pala. Yan yun. Kani bang pakighiuli ba? Oh. Ato man ang gamiton kung nagkabuwag na. Nagkabuwag or nagkadi maayo ang kabubuton o niya makighiuli. Pero kung wala naguba ang relasyon, dilin ba gamit o pakighiuli? Mm-hmm. Tingali atong gamiton pag to enrich. So, sabi ni Saya, to enrich, to pakiglambigit, pakighiusa. Na, nara. Pakighiusa. Nakitaan yun. Pakighiusa. Pakighiusa din ha sa ubang miyembro sa kapag, pamilya. Usa, kami niyo una yun. Dili, makighiusa. Mo ito. Oh, di ba? Iusa ko. Oh, sakto. Pakighiusa is like panagsandurot. Pakigsandurot. Kinigong communion. Ayan na. Comes from the word also. Ang root word niya is uni, mm-hmm. which means one. Mao nang pakighiusa na himong usa ang imong anak og apaltan ako og akong anak. Ako makigsugilanon ko niya, makigsandurot ko niya, makighiusa ko niya, ang takna namo na hiusa. Mm-hmm. I am one with him, we have one thought. Kay mauman na ang disconnect kung lain-lain mong ideas niya, nasugod ang lalis, nasugod ang panaghimuwag sa huna-huna. Panaghimuwag sa... Pagano dyan, no? Ang gender dyan, no? Sa lalaki yun. Nga naman tayo? Hiusa. Himuwag. Laki dyan ang hinundan sa tananda. Pero, I think sa introduction natong ganyan, nagisgutan na naputlan kay wala nakabayad. Ano? Mm. Ingana bayad sa ang atong relasyon sa Diyos. Ano? Mm. Gikan sa Genesis, gi-created sa Ginoo in His image and likeness. Mm. Because, tungod sa sala, na-disconnect. Naputol. Ang atong relasyon. Ano? Nahimuwag ta sa Ginoo. Nahimuwag ta sa Ginoo. Apan, kisay mo bayad, ana? Si Kristo, Jesus. Kay ingon si San Pablo, ano? Ha? Ang kabayaran sa kasalanan ay ang kamatayon sa Ginoo. Mm. So, gibayaran ng kamatayon sa Ginoo arong marikonekta. So, in other words, walang shortcut. Wala, sabi nga nila, is salvation really free? Actually, no. It cost him his life. Yes. Kaya dili na angay na atong yanu-yanuhon ng atong kaluwasan. Kaya nga no, nagbuwis ang Ginoo. Mayo kung mura siya iring, napulo ang kinabuhi. Usara ang kinabuhi ni Jesus. Kunya, only begotten Son of God pa. Mayo kung napulo ang anak sa Ginoo, yatag ang usa. Dili kay buntong na anak man. Kaisa-isang anak. Yata kaya, it cost the Heavenly Father and the Heavenly Son so much. Kaya dapat magpareconnect tayo kay nabayaran na ni Kristo ang atong mga sala. Amen. Kinalang mubalik lang ta. Therefore, your favorite verse, if anyone is in, ha? Huh? Yung sa pagbayad, gilukat. Gilukat, ransom for many. Pagkalamihan. And there is Jesus, uh-huh, is the way. Walay-lay nga giyanan. Mm-hmm. Jesus ra jud. The way, the truth, and the life. Pagkalamiya. Now, wala itong isgutan. Karoon ka. Kay kadaghanan gud, kitang Katoliko, inom yuta. Usara jud. Mm. The only way to the Lord, to the Father, is through Jesus. Ano na pa may inyong mga santos na may inyong Mary. Kay mo magbuni, who will bring us to Jesus? It's the Mother. Mm. Wala rule ni Mama Mary. Kay kung atong tanahon, Jesus is the appointed judge of all. Siya ang isa ng judge kaning who is maghuhukom, siya maghuhukom. So atubangan sa maghuhukom kinatag abogado. Mga to mga santos tayo. No. Mama Mary mo na mabugar na to kay maghuhukom man si Jesus. So gikinahanglan na to tulay ngadto dito sa maghuhukom. Mo na mas safe jud kung nakas Katoliko kay na may
mo dala ni mga tukong Jesus. Advocate na. Tayo, doon na ito ikahadlokan tayo. Uy, saman, bro. Paminawa ko nun ito. Uy. Doon ikahadlokan kay... Si tatay na musulti ni ini, kumuuyon ba siya? Ay, kabala ka, Brad. Naari mo sa iming kiliran. Good PM. Idols! Delikado nga. Brads Alan, Eman, Sister Shirley, and especially to our dearest Tatay Dodong. Tayo ay mga mini idols, super idol. Mauna akong ikadlokan ng sunod. So, napa! Napa! Nasigsulti ko tayo. Paghuman niya, ugsulti, especially to our dearest Tatay Dodong, may he live forever. Butang eh. He will live forever. The soul lives yeah. forever. So, yehey! Paghigmata na sad, our favorite TV program. As usual, pahiling na sad ko sa akong katarak, sino? Heart, and kidney, ng arang-arang na pagkakaroon. Kinsa ni siya? TY, praise God, and long live Paghigmata! Amen! This is from Tagbilaran. Kilala ko na yan. Oh, kilala mo ito. Sa Bilya Linda, si Sister? Amparing Duhay Lugson. Yay! Yapag ipakapinantay. This is Sister Amparing Duhay Lugson, your loyalist sa Tagbilaran. Ato na isme. Ah, atong loyalist. Ito, lapu-lapu. Ne, kinsa to? Atong kinsa? Amerikano. Oh. Steve Smith. Steve Smith. Oh, Amerikano, loyalist. Ano. Pero ato i-explicar ba si mga taranta po. Ikaw na, taranta gani ka? Atong mga televiewer, ka namang idol po, not in the sense na dinius, ano na, ilisa na to. Ka nang idol po talaga lang yung bang, basta saludo lang tanila. Like si Doc Nap, yan, tanaw ka ron, nag-birthday. Ang tawag ko sa kanya, idol. Pero di ba siya pinaka ako siyang gidiyos? Yeah. Yes. Saludo lang ako sa kanya. Wala gisimba. Wala gisimba. Idol in a... Admire lang. Idol in a showbiz lingo. Yes. Showbiz lingo. Kada nga idol. Ayun sa matay. Sundo ni mo iyang mga bayan. Ayun. Oo. Susundan niya ang mga yapak. Hindi idolo mo ang tao. Maganda. Thank you, Lord. Okay na ang panglawas sa mong mama. So, hindi ka na kinakabahan sa idol? Dili. Oo. Nakasimba na siya kagahapon. Hinaon nga ang tanang mga masakiton. Ayuhon sa Ginoo. Amen. Labinain taon katong walay kapalit og tambal. O walay kabayad sa ospital. Okay na lang. Amen. Salamat yun ninyo sa paghigmata. Daghang makatunan. Atong klaro. Makahatag o inspirasyon. Sakto to nung ingin niya. Kadang mga walay kwarta, walang pa-ospital, walang pa-doktor. Ay, kung ayuhon tanan. Sige lang mo patuyag. Tanawang oras. Bitaw. Ayaw mo eh. Hapit na. So, gikan to gapon kang Sister Margie sa Surigao. Ano niya, katapusan. Last na. Katapusan. So far, sa pagkakaroon, katapusan. Ibig sabihin, tapos na tayo. Ang bilis ah. Gikan nga po ni kang Brother Maning, Rogelio Arnoco. Good PM, balik ug text. Di jo dapat i-disconnect. Ayun. Amen. Kaya ang pag-reconnect, may bayad na. Tinood. Ang bayad. Ang bayad. Si Jesus yung nagbayad. Kay di takabayad. Ingon siya, speaking ko no, beko. Dili lang beko, tanan. Tinood. Smart insight from Brad Maning. Thank you for watching, Brad. Okay, sa mga kiksuunan. Dali araw sa oras. So much as we still want to be with you. Wala yung tayo pahimun. Labi na kayong papilang. Ituno lang na yung mga pre-over na to. No? So, doon na nasa kuy pag-uhig. Ampo. Presko, no? So, unang una, tabo biya sa kangina. Ano na naman dito magbili ng mga pag-ampo para sa kayuhan sa mga televiewers na nagkinanglan sa itong mga pag-ampo. Ay, praise God. So, ako mga kaubandere, mag-ampo kami na para kaninyo din, no? So, ibutang na itong kaglingon sa presensya sa Ginoo. Sa kanan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Magkaigsunan. Aron madawat ang atong mga pag-ampo ngadto sa Ginoo. Una sa tanan, atong pasayloon ang mga
tao nga itong ikahiubsan, mga tao nga itong ikaligutgutan, at itong mga nakasala ka na ito at itong pasayloon. Kaya mo ka na yung mga babag na ito, nga no, nga itong mga pag-ampo, dili kaabot sa Ginoo. Kaya matod pa ni Jesus, Mateo 6:14-15, kung ikaw dili ka pasaylo, ang Diyos kamahan sa langit, Diyos ang kapasaylo. Kung saan naman na ito pagdawat sa grasya nga itong ikinanglan sa itong Diyos kamahan, hindi sa kapasaylo pa. Nani, ina sa Mateo 5:23-24 ni Monsiya, kung doon na ka igahalad sa altar, di na nainumdum ka nga wag ka pa magkikiuli sa mga isoon, ibiling ka ng halad, pakikuli una, una ni mo ihatag ang halad sa altar. So, pasailuha Diyo. Pasailuha sila. Kung kinsa pa man nga wag pa nito nga pasailu, na naguuti ni mong kasing-kasing niya ng tawana, pasailuha Diyo. Wala tayo mahimo. Kumana. Palabya na. Abantis o na. Pasailuha. Kung ayaw sa pagpasailu, sa iyong nahimo mga kasaypanan, mga sala, na nakalapas ka sa balaod sa Ginoo. Naghuwat ka nimo ang Ginoo ka. Ibaw ka iksoon. Nasayot siya kung siya itong mga kalapasan na nahimo. Wala kita may lilong kaniya. Apagbuot niya nga ikaw mismo sa pag-angkon niya na basulan, hinursulan na ito ang kanang mga sala. Kaya mo ka na yung nagpakita ka sa imong pag-ubos. Kaya imong gidawat, giangkon ni mo ang kanang imong nahimo sala na nakalapas ka sa sugo sa gito. Ngayon pa sa'yo. The name of Jesus. Amen. Siya na laman ang habala na siya. Jesus. Hallelujah, la shenda manahama. Lord, let the prayer be reached to you, Lord Jesus. Pagkabot unta ka nemo, kanang abong nga pag-ampo ka. Amo na ginusula na akong masala. Ibasula na mo ang itong ama. Na makaitsunan, hala, tutuki sa imo una-una. Tutuki Diyo. Doon na kayo makita si mga nanguna ang hagdanan si mga tumagan. Mao kanay hagdanan sa kayuhan ang giandam ni Jesus alang kanimo ug siya na busakan niya ng hagdan sa kayuhan. Abtag kinatumyan, pagabuti mo sa kinatumyan, gaksa siya ug gawata ka niyang gugma. E kanayang gugma mo kanay buhalim sa imong mga balatian. Mo kanay mo hatag kanay mo grasya. Siya laman ang hambalala siya. Lord, lead them up, Lord Jesus. Allow them to reach the top, Lord Jesus. In your mighty name, Shanda Lamanakabala. Heal in the name of Jesus. Heal each one of us, Lord, inside out. Heal our body, mind, and spirit in the name of Jesus of Nazareth. We praise you, we glorify you, we honor you, and we bless you. Thank you, Lord, for your touch. Thank you for your love and your healing in the name of Jesus. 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 Amen and amen. Amen. So, kailan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. So, mga kaigsunan, napupuso sa bang atong oras. So, ano man tayo may mo, kundili, itiktok to sa nato atong tilon para sa sunod doon is ato na sa kabihan para makiguban kami kanina. Kami upat. Aniya. Nananaad kami, makikuban kami. So, ayaw sa kalimot, karong Merkulis sa itong prayer meeting, alas 8. No? Doon na sa tayo, Tagadanao, mga kami, doon na tayo prayer meeting alauna, no? At doon na tayo ito. Kunya, Sabado sa buntag, alas 8, faith in action. No? Pagtuo, padunay liho. Salamat. See you next Monday. God bless. God bless. Have a blessed week ahead. God bless. Amen. Usa ka pagtuo
usa ka tingog.